Good morning everyone. Mabungahong kabuntago na kalugar na jud ko in town na sige ko pangitag lugar. Salamat sa Ginoo bakante na ko igsoon. Pwede na mo igsoon mag-share, pwede na mo mag-thank you for typing at followers at highlights and not everyone. Pwede na mo mag-mention sa yung mga higala igsoon. Ang atong topic karon nindot ni, may tungod ni sa pag-control sa imong emosyon, sa imong pagbati. Kay lisod kay rong panahon na og magdala ta sa atong pagbati igsoon. Kay kabalo na ta, no, delikado. So, mao ni atong topic karon. Ako sang i-share igsoon kamo sa diha. So again, maayong mabungahong kabuntagon sa tanan. So last night, wala ta ka-live igsoon tungod kay busy kay ko. Na ako yung gibuhat nga importante. So mao tong last night nag-repost lang ko akong gi-share ako ang ato ang previous topics atong live before nga kana bitong napoy daghan nga nangutanan ako. So ako lang gitubag pinaagi sa live, no. So, this morning, busy sad ko. Bago pa ko naabot, oh. No, nami mga importante nga lakaw na appointment. Actually, sa Clarin karon diri sa Moa, Clarin Bohol na ay gitawag og tribe meeting nga nagi-held sa kauban ra pud nato nga simbahan diri sa lungsod sa Clarin unya. Wala ko ning attend kay akong asawa lang akong ipa-attend to pud akong papa. Kay nga naman, kay nagunahuna ko ninyo mag-live na sad ta. Amen. So praise God for another blessed opportunity, another great privilege nga gihatag niya kanato igsoon. Kumusta mo diha mga kaigsuunan? Kumusta ang adlaw? Ako kanunay nagaampo igsoon nga kamong tanan diha karong adlaw, no? Namo sa maayong kahimtang, namo sa maayong panglawas, nya labaw sa tanan, duol ug uhaw mo sa presensya sa Ginoo. Amen. Anyway, akong gi-shout out ato ang mga subscribers, natay mga new subscribers, no? Unya, actually, as what I have said, wala ko kabalo kung giunsa na niyo pag-subscribe kay daghan ng utanan ako kung unsaon daw niya nga mo subscribe unta siya pero dili sila kamao. Ako po dili kamao kay wala lagi ni nako sa akong nauna nga naay mo subscribe nako, nga naay mo send ako star, nga naay mga ingani nga mga followers, wala ang ako lang igsoon. Sige lang kugwali, no? Si kugwali sa akong tibo kasing-kasing akong motibo para sa kaluwasan. Akong motibo para ang mga tao nga naa sa sitwasyon nga walay paglaom, makabaton og paglaom. Ana ra ko nga naay milagro sa Ginoo as long as kita mo tuo. So mao ra na ako ang motibo, nya ako mag-expect nga naa day mo subscribe, naay mag-send og stars. Thank you so much. Unya naay singalan ng uban mga followers nga ingani na ta kadaghan. Hapit na ta ko anig so 92. Happy na ta 92 followers, no? So ako mag-expect ani igsoon himaya sa ginawa ning tanan. So again, thank you kayo no sa mga subscribers. Andi natay mga new subscribers. Salamat kayo. Unya, salamat sad kayo sa mga followers. New followers, welcome kayo mo ani nga dapit igsoon. Di pod ko kamao mo subscribe, pastor. Saon di pod ko kamao pastor mo subscribe. Yes. Ako sa di lagi ko kamao bag unsa na nila. Wala pa man, awanani mo gimaw din mga subscriber. Dili ko kamao actually. Wa ko kay baog disana nila. Tingala raman ko nga nanay nagkag-subscribe nga na bitaw. So, thank you kayong tanan og sa again sa mga new followers nato nga naa ni nga page ato aning tanan.
This is for the glory of God, para sa kamayaan sa Ginoo ni mga igsoon. Ako na ning ibalik-balik. Kay kung gusto pa ko musikat, gusto pa ko ma-famous, ako ang name na lang akong ibutang diri. Pero wala na di ano. So akong gipili diri nga ibutang ang mabungahong Kristohanon. Why? Because of course si Lord nangita sa tong bunga igsoon. No? Nangita si Lord sa atong bunga. Ang kahoy nga walay bunga putlon ang sanga. Okay? So again, welcome kay mo diri mga new followers unya. This time akong gi-shoutout atong mga higala nga mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents na diha. Shoutout mong tanan, no? Ato ang mga magdali ta kay napakoy paon akong anak after ani. Kanya ako sa gi-shoutout ang ato ang mga kapulisan, mga inmates, mga piniriso, no? Unya ang mga jail officer, jail warden. Shout out na ko ang mga nasa Philippine Army, mga military, tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtanaw ug maayong pagpaminaw. Amen? So akong shout out akong brad sa Sandingan, Loon, si Pintados, nga, grabe, wako mag-expect, iksoon, akong gitanaw iyang kuan ba? Grabe kayo, no? Wako mag-expect nga ni Sarah. Gapo, nag-share siya sa live niya nga, grabing tinagayay, tagay. Sagasa lang nga hugno, tagay. Nya siya, tubig lang, sige ginom. No? Iya dyan gipakita ba, makabless kay Brad, nakas akong prayer, no? Brad Jonathan, Brad Joy, ambot, og ning gimaw, maning tawanan ron din eh. Nag-gym siguro to. So, Inday, Malin, thank you so much for watching. Good morning, Pastor James. Timing nagyud taon ko sa live, og dili lang puro was live. Thank you. Sister, God bless. Murag ikaw, sister, kabalo ni siya. Kaning sa 1 over subscriber ni. Sa nangutana, unsaon pag-subscribe, makatubag ni siya. Unsaon daw, Inday, pag-subscribe na nangutana. Daghan ni sila nangutana. Good morning, Pastor. Sige, kung atang sa imong live, gabi Pastor. Naabtan ko, galas 12. Buguya, gani akong higala, akong brother. Shout out, Brad Bioy Letran from Davao. God bless you more, brother. Yeah. Sister Mary Gomes from Australia. Thank you for watching as well. And Baby Lynn Miano. Uy! Miano lagi ka, sister. Daghan man na diri. Daghan diri sa Moa, sa Clarin, Tangaran. Okay. Watching from Malaysia. Okay. Shout out, Pastor Rocher Gorio and family. From Charlisa Gorio. Okay. And then, hello, Pastor. God bless you. From Isamis Oriental, Brother Dominic Paladias Tagailo. Okay. Thank you for watching. And from Lapu-Lapu, Mercia Palomar Garupel. Good morning, Pastor James. Ako ang higala ni nga ang apelido ni kay ang iyang gibutang diri kay ngan ni siyang anak. Kalimot mo nga ni mo, Brad. Basta Gambi mo apelido from Sagbayan. Dara daw pag-subscribe, oh. Listen. Ngayon daw pag-subscribe, ingon si Sister Ma'am Malin. I-click lang palihog ang subscription bandit badge. Okay. Badge ko kasabot, ana. I-click lang palihog ang subscription badge, mga igsoon, and connect to your GCash. Nga na, di ay, wag mo kay baluan na po. Thank you, Inday. Thank you, Inday Malin, sa info. Okay. So, akong i-shoutout ang mga brad sa Alpha Caparo. God first, bro. Shoutout mga brad, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Atong ipataas ang Ginoo. Okay? Kay murag kaning naay mga kuan ron ba pangitabo nga labi na nay brad na to bitaw nga kay balo na ta sa trending ro nay brad na to, di ba? Na brad na to nga nakakaron sa sulod kay sikat siya, no? Nya inga na bitaw nya karon nanapog ko nadunggan nga i-appeal na po ang fraternity nga tanawa mga dautan daw, no? Kita daw mga dautan, mga salbahis nya. Nga na kuno mga kriminal, ano daghan ba di man nakalikayan pero mao lagi na. Di man po sa uban nga mga tao pero ako personally ako man ko ano pastor lagi ko, di ba? So dili na to pwede i-generalize. Mao na bitaw mga brad nga ako mong pinumduman kanunay nga ato jung ipataas kanunay ang Ginoo sa tuang grupo sa atong fraternity kay dili lang ta magsigig-singgit og longlib kay wala may longlib. Ina po ko inabasahan sa atuang mga brad nga moingon no nga I live and die as a great scriptron. Usaw pag a great scriptron na to og nahimo na tang mga badlungon, no? So, way laing makapabuutan ginato igsoon ito'y pataas ang Ginoo. Atong hinumduman atong doktrina igsoon, God first ta, no? So shout out na ko da Brad Aris,
God bless, Brad. God bless. Naka sa prayer na ako, no? Shout out bahay ni Kuya. Okay? Mga Brad na ko diyan nga nasa sa selda, abanti ta mga Brad niya. Samtang napay kinabuhi, napay gininhawa. Naamang ginay gitawag og paglaom sa Ginoo, no? Nya. Naata diha siguro maybe napud siguro tay nahimo nga kalapasan. Shout out na ko Brad Winston Lee mo nagigikan sa ni siya sa sulod. So naa siya bag-ong kinabuhi karon, nalingaw na siya karon sa iyang career. Brad, thank you for sharing some of my videos, no? Salamat kayo. Brad Winston Lee ug sa iyang partner nga si Queen, singa na to? Kalimot man ko, Brad. Queen, i-search be. Madugay ta. Basta sa imong partner, shout out. Unya, padayon ta, Brad, padayon, no? Abante, maghimo tag mga butang nga makapa-inspired sa ubang tao para muduol sa Ginoo, no? Okay, so more songs pa, Brad, nga naay lyrics nga Ginoo, nindot kayo ito imong kanta nga naay pang Ginoo. Okay? So this time, akong shout out ang 174 viewers this time. Unya, murag man na, no? Siya, Skip Turn in Arms, akong shout out, mga Brad na, wala binas, itong bagong na-promote. Congratulations for a well-deserved promotion. Stay humble and I pray nga there will be more promotion to come. Long live, Brad. Unya, tanan, man naman siguro, no? Okay, manatag shoutout mo, so pwede na ta magampo. Pastor, pa-shoutout po ako, TPS sa akong mama, na si Wilma Kanyete, TPS, saan akong mga igsoon nga sa Pagadian. Okay, from Kyle Tizer. Okay, thank you, igsoon. Okay, God bless. Good morning, kanimo dia Pastor, and God bless you and your family. God bless you more, Brother Kram. Okay, God bless, okay? Okay, so let's pray, son, kay ron kuan ba, no? Magsugod ta, kay sayo, kay mo relax ako gamay, unya, magkuha na po gusto kong anak. Okay, nya maglungag pa day ko, magluto pa ko igsoon, no? So, again, before we proceed, igsoon, before we start to pray, I just want to remind everyone to continue to mention your friends and loved ones, ang mga higala ninyo, mga classmate sa comment section. O niya, labi na namoy may bawaan igsoon nga mga higala ninyo nga init og ulo bitaw, murag dali ra masuko ba kanang labad og ulo, dili kapugong sa ilang kaugalingon. I-mention kay mao ni atong topic ron. Amen, mao ni atong topic about self-control. No? About kasuko, delikado ni. Okay? So pwede niyo i-mention or i-type at followers at highlights at everyone. Thank you si Inday Malin for typing at highlights, no? Para makabantay sila nya maminaw sa sila ani para ma-bless sila, no? Kay abi may igsoon ang daghan pud acro dire. Akong brother is an acro member. Okay, regards ko, Brad, sa imong bro, daghan pud acro dire. Ko actually, Brad, dili na ko ingon jud nga active kayo, pero wala ko mag kulang og giya sa mga brad nako, nagampo ko nila pud. Kung ila kong invite automatic mo ana jud ko, pero dili na ko mo apila ng mga ubang tapok nga mga kuan bitaw. So kana na lang pang Ginoo ni ako. Amen. So let's pray. Heavenly Father, we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us this morning. Salamat kay Ginoo. Dili tanang tao ro na higayon na panahon nga mamalandong mamati sa imong pulong. Apan salamat kay Ginoo nga ikaw nga Dios naghatag na usab namo og laing kahigayonan, Ginoo. So Lord, sa dili pa mi magapadayon sa among pagabuhaton karon, sa dili pa mi mamati, mamalandong, maminaw sa imong balaang pulong, Ginoo. Unas tanan, Ginoo, limpyuhi among kasing-kasing, susiha among kasing-kasing, Ginoo, kung naa kay makit-an mga butang nga wala ka nalipay, wala ka nahimaya, pasaylua kami, Ginoo. Limpyuhi kami, banwasi kami karon sa imong balaang dugo, Ginoo. Himo aming takos ug angayan kay nasayod kami, nga imong pulong balaan kini kaayo, Ginoo. So Lord, as we listen to your word, as we meditate your word this morning, make us worthy, himo aming takos, angayan. Kunya tagai may kasing-kasing, Ginoo, nga mapainobsanon, kasing-kasing madinawaton, willing mudawat og koreksyon, mudawat og tambag, labaw sa tanan willing musunod sa imong pulong, Ginoo. Dili lang magsigig amen apan ipalabay ra sa pikas dunggan or sa baba lamang taman. But Lord God, I pray, Lord God, tagai may kasing-kasing nga musunod jud, Ginoo, willing musunod sa imong mga pulong og willing mudawat and willing jud, Ginoo, nga
yes, doers, obedient to your word, Lord God. Kay kung dili kami musunod usab, walay kapuslanan ang imong mensahe, Ginoo. Walay mahitabo na mo nga kabag-uhan or milagro kung kutob lang mi paminaw. So Lord God, tagai mi karon og kasing-kasing nga dili lang kay madinawaton, willing open for correction, but at the same time willing to obey your word, Lord God. Thank you, Lord God. And then Lord God, I pray also this time tagai mig kaalam nga langit nun, Ginoo. Pagpanabot nga langit nun, kay nasayod kami, dili mi basta-basta makatugkad, makasabot sa imong pulong, gamit sa among kaalam nga tawhanon or kalibutanon. So Ginoo, tagai mig kaalam nga langit nun. Lamdagi among unahuna, we pray for your Holy Spirit, Lord God, nga mamuhat, makigistorya sa matag usa ka namo. And right now, Lord God, this time I pray peace of mind, Ginoo. Butangi, hatagi og kalinaw among unahuna, Ginoo, aron ikaw lamang among i-focus, isentro, nining kabuntagon. And this time also, I cancel, I destroy, I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. Walay makabalda sa mong pagabuhaton karon. Thank you for the victory, Lord God. Ikaw lamang among ipataas karon, Ginoo. Walay relihiyon maisa, walay pastor maisa, ikaw lamang. It's Jesus Christ alone, only, the King of Kings and Lord of Lords. Ikaw among ibaya, we honor you this time, Lord God. We glorify your name, we magnify your name, we bless your name at this moment, no, Ginoo. So ikaw nga among ipataas, and I pray to all of the viewers right now, tanang nagtanaw karon, Ginoo, mamuhat ka. Kutob sa maabdan aning live, ipabati imong presensya, ipabati imong gahom, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Mamuhat ka, Ginoo. Again, let your will be done. Ikaw ang among ipataas lamang, Ginoo. This is your moment, ang nabiling panahon, among itugyan kanimo. Holy Spirit, mamuhat ka. This is your time. In Jesus' name, we pray, amen. Okay, so again, maayong buntag, mabungahong kabuntagon. Maayong buntag, Pastor, salamat sa Ginoo kay bless ang tanan nga naminaw. Amen. Thank you, Sister Rosalita Esteliore. Anyway, pasensya na day mo nga wala pa kay ko ka naiuban ba nga sa inbox na sa nag-message na ko sa inbox ani nga page. Wala pa ko ka hatag og panahon sa uban tungod kay busy gyud igsoon, busy kayo, no? So mao na nga karon karon nag-live ta kay mao ra ni bakante nako. Kay kung bakante pa ko ganina nag-live nako, no? So sir, bye Brad Ra Arquez Moga. Thank you for watching. God bless you. God bless you, Brad. Perminti ka na sa akong prayer imong partner pod si Ma'am Archery Abian nga mao among PCR diri sa Clarin Police Station. Shout out, ma'am. And congratulations again kay nakapasar ni. God bless. Unya kisam ni nay muraging ko andaro. Okay, Sister Aying Lin from Kingdom of Saudi Arabia. Thank you for watching. Pastor, magpa-pray ko, pasalamat for my birthday today. Okay, my Jesus, my Savior. Ikuan lang ti ka, sister, sa ari ako ang i-save ti ka. Iampo ti ka unya sa akong personal prayer lang, no? Magampo man ko permintigad bisag udto magampo ko ako kuan igsoon, wala ko giilang nga oras. So ako kang i-pray, no, birthday nimo. Quiet ba ka, sister? Quiet. My Jesus, my Savior. Okay, abante. Start na ta. Tanaw sa natuning na yung mga kuan drebe. Marlene Istorba from Canada, baka sister, shout out. Watching from Pagadian, Lilibet Tano. Thank you, sister. Pastor, mo PM ko nimo unya. Sige. Sige, akong quiet. Okay, pabuto na ako na, Brad. Sige, let's start. Alright. Abante, lahos na mga higala. So atong pamalandungan mga igsoon ang pulong sa Ginoo karon. Ani makita sa arita una sa panultihon. Okay. Matod pa sa panultihon according to King Solomon, panultihon sa man panultihon 25. Okay? Again, atong ipaklaro ro madungog ba. Okay.
Listen carefully. Panultihon, Kapitulo 25, versikulo 20, akong gipahil ko anan mga igsoon, maklaro ba? 27. Okay? Panultihon, Kapitulo 25, versikulo 28. Okay? Again, Panultihon, versikulo 20, Kapitulo 25, versikulo 28 na sa caption. Ako basahon diri. Paminaw mo ha. Kung dili ka makapugong sa imong kasuko. Wow, kinsa may di masuko diya, masuko man kita tanan, no? Kung dili ka makapugong sa imong kasuko, may sama ka sa usa ka syudad nga walay paril ug sayon rang atakihon. Again, kung dili ka makapugong sa imong kasuko, may sama ka sa usa ka syudad nga walay paril, walay bungbong ba, walay ali, ug sayon rang atakihon. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay? Nining kabuntagon igsoon, gipainumduman ta ni Haring Solomon. Okay? Nagpainumdum siya nato kung unsa ni ka importante nga naatay self-control. Okay? No? Natay gitawag og pagpugong sa kaugalingon. No? Magbantay ta ning kasuko igsoon. Bantayan na ni. Pero di man jud ni siya kalikayan, dili man ni sala ang masuko na tagaan sa tamo og ano. Palawapan sa din nato be, nani diri sa Episo, tanawa. Ingon si Pablo sa Episo 4:26, paminaw mo, kung masuko kamo, bantaye nga dili kamo makasala. So atong i-connect si Solomon og si Pablo, si Apostle Paul. Ingon si si King Solomon nga, kung dili daw ta makapugong sa atong kasuko, sama ta sa usa ka syudad nga walay paril. No? Sayon ra atakihon. Sayon ra sulngon, sayon ra igsuon nga kana bitawng gunobon nganuman. Walay ali. Walay paril, walay bongbong, walay kural. Ingana niya pakisama igsuon ang tao nga dili kapugong sa iyang kasuko. Pero ako mong sultian nga nagingon si Pablo pod, normal rang masuko. Amen. Walay tao nga dili masuko. Kitang tanan mga igsoon mubati tag kasuko. Kay tao ra man ta, nganong masuko man ta tungod kay natay kasing-kasing. Unya ngatong kasing-kasing naay pagbati. Walay problema nang masuko ta sa isig ka tawo nato labi na makasala sila or gimuhimuan kag di mayong istorya. Okay ra kay nang masuko ta sa makadiyot unya ato silang gikorek, pero matud pa sa balaang kasulatan kung masuko kamo ayaw pa sawpi og adlaw igsoon. No? Ayaw pasawpi og adlaw. So sakto si Solomon igsoon nga kinahanglan nga natay pagpugong sa kaugalingon. No? Yes, masuko ta. Way problema na kay labi na example atong anak nakasa nagibuhat nga dili maayo. Normal man na masuko ta, no? Masuko ta sa tong bana kay nagpabadlong naigihimong di maayo, asawa kay naigihimong dili maayo. Apan dili nato palabian kay tanawa. Ingon pod si Pablo. Kuan si Solomon, ingon siya diri sa panultihon. Lahi iya ingon siya, kung dili daw ta kapugong sa atong kasuko, may sama ta sa syudad nga walay paril unya sayon ra atakiyon, sayon ra gubon, sayon ra gunobon. In other words mga igsoon, kung dili ta makakontrol sa atong pagbati sa panahon nga masuko ta, igsoon, delikado ta sa yawa. Matod pa sa pulong sa Ginoong yawa, nagsigiran na siya gupo-gupo. Nya ningingon din si Pablo igsoon sa atong follow-up verse. Sa inyong pagkasuko, bantayi nga dili kamo makasala. Amen? Kaya na may uban iguson nga masuko, manungo na lang ginon. Mamatay man ang takadahan, makuha ng takadahan, gabaan ka. Sala na. Masuko ta kay naay, example lang masuko ta tungod kay natay nakita nga dili maayo masuko, jud kay imong gibadlong, masuko ka normal na. Masuko galing Ginoo. Di ba? Si Jesus igsoon sa pagsulod niya sa templo, nga naa dito yung mga sugarol na yung mga tulisan nga naa dito igsoon, no? Gihugaw-hugawan ang templo. Ingon siya, ang akong templo is a house of prayer. Nganong gitagu-taguan ni dirig mga unsa nanghagi siya. So si Jesus mismo nasuko. Apan nasuko siya nga nasa insaktong lugar. Nasuko siya kay angayan siyang masuko. Pero mao lagi na igsoon, way problema ang masuko. Pero bantayan na to nga dapat masuko ta natay gitawag og self-control. Natay espiritu sa pagpugong sa kaugalingon. Kay kung masuko ka nga wala nato nagidala-dala, wala na ning active sa itong kinabuhi igsoon, makahimo gitag sala, makahimo tag dilig maayo. Parehan ang brad na ko nga na prisor, no? Luoy kayo, waka pugong, why self-control?
No, no, why self-control? Kabalo man gini mga brad na ko diha, nagtan-aw nga naay brad na mo ron nga medyo sikat siya nga rapper, no? Self-control man na, no, nasuko siya pero wa ka pugong. Normal ra masuko. Ta ako kapila ko nasuko. Pero kontrolado. Kay nata Espiritu Santo. Kay matud pa din ni Pablo. Okay, ingon siya. Og ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Masuko ta karon pila ra ka oras, dugay na na. Pila ka oras pero ayaw paabti og next day. Kay ngano man. Ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Kay ngano man, ayaw hatagig higayon ang yawa. Diri sa kasuko igsoon, kung mapalabian na to, kabantay mo ng mga tao igsoon nga napalabian nila lang kasuko, nagkuha na lang sila pusil na musil. Nagkuha na lang sila sundang nanigbas, nanunggab, no? Unsa ba na nanumbag why self-control? Nasuko siya. Sa iyang kasuko, nadala siya sa iyang emotion instead nga siya mo control sa iyang emotion. Siya may nadala, unya nakabuhat siya dili maayo. Delikado ning kasuko. Again, ang kasuko normal ra. Ang kasuko bation sa matag tao. Apan kinahanglan nga naatay espiritu sa pagpugong sa kaugalingon. Kay kung naa na siya nato igsuon, makontrol nato atong emotion instead nga atong emotion may mo control nato. Amen. Mao na siya igsoon niya. Aside from that, ayaw padugaya ang imong kasuko, no? Ang kasuko man gud igsoon, me personally, before sa una salbahis pa ko na maligya pa ko shabu niya. Adik-adik pa ko igsoon. Nay panahon sa una nga nakoy kasuko, mabitaw tong akong gi-share ninyo sa akong testimony na ako'y gisuwat 1/4 sheet of paper. Nay upat ka tawo nga gusto na ko i-salvage, mapulis ko ipang salvage ko ning mga tawhana. Patyon ko ni. So giutong ra to na og maayo igsoon, nasuko ko. Gidala na og pila ka tuig. Nagdumot ko. Ako nabantayan igsoon once masuko ka sa sikataw nimo nga imong palungta imo bitawng palabyan og usa ka adlaw, mahimo siyang pagdumot. Kabalo ba mo mga igsoon nga ang pagdumot sala na na? Ang pagdumot is a negative feeling nga moresulta nga makahimo tag dili maayo. Mo resulta nga atong mga istorya sakit na nga naman tungod sa pagdumot nga nagtago sa tong kasing-kasing. Ang atong giistoryahan igsoon sakit na makadaot makapasakit kay na may pagdumot nga nagtago, no? So lahi og resulta or bunga ning pagdumot. Mao na niingon di ang balang kasulatan, kung masuko kamo way problema, pero ayaw palungtara og adlaw. Amen. Ayaw palungtara og adlaw igsoon. So, dili niyo pasawpan og adlaw nga maugmaan ka. Kay kung maugmaan, mahimo dyan ang pagdumot. Og sa dihang, imo na nang mapadugay ang imong kasuko. Kung sa ingon diri, gitagaan ni mog higayon or lugar ang yawa. No? Sige ingon diri, ayaw palungtara ang iyong kasuko sa tibok adlaw. Kay, nga naman, ang 27, ayaw hatagi, higayon ang yawa. So, sa sobra na tong kasuko igsoon, kay sakit kayo ang ilang himo na to. Normal na igsoon. Pero bantayin Kay kung maabtan galita nga mulabay ang usa ka adlaw, ato na dayang gitagaag lugar si Satanas. Mao na igsoon, ang the best antidote aning kasuko is self-control. Tagaan ta mo verse na. Mao ni siya igsoon. Ang uban maingon nga nakasako man nay na priso ba? Sige magugwalig priso na akong interviewon, Brad, nganong gipusil man pud nimo? Brad, nganong imong pong gidunggab? Brad, nganong maong gikulata man pud nimo, tanawa na priso no kadi. Abi niyo usay lang tubag. Kaon man gud pastor kanang wa ko kapugong sa akong kaugalingon. Nadala lang ko sa akong emosyon ba kay akong asawa ming sumbong mao ni. Gibastos man gud akong asawa, pastor. Wa ko kagwanta na man ko'y pusil sa buang nga gitayan na akong gikuha. Gibalahan ako akong gipusil, patay. Self-control, no, nasuko. Abi niyo may igsuon, mao na ilang excuses. Pasensya na mo, di ba? Tanawa na interviewon ang nakapatay. Interviewon ang nakadunggab. Interviewon ang nakakulata. Okay? Interviewon ang gibanggaan niyang tuyo. So, sayang kasuko, yung giligsan. Namay nga na. No? Interviewon na ni mo sila igsoon. So, yung isibog. Okay? Kung imo na silang interviewon igsoon, ang tubag nila, maora ni. Kuhan man good. Sir, Pastor Brad, kuhan man good. Nadala ko sa akong pagbati ba? Kabantay mo na. Nadala ko sa akong emotion kay blagot kay ko nganong gingani nila akong anak. Ganong akong anak girip, so akong gipatay ang nagrip. Mura na bitaw. Nadala. Abi may igsoon kung rooted ta sa pulong sa Ginoo. Naaman untay espiritu nga makapugong anak kaning gitawag og self-control.
Kabalo ba mga igsoon, ang self-control is one of the fruits of the Holy Spirit. Ako basahon na. Nagaingon diri si Pablo sa Galacia 5:22. Tanawa. Mao ni ang mga bunga sa Espiritu Santo. Usahay igsoon, wala ta ka control kay wala tay bunga sa Espiritu Santo. Tanawa. Galacia 5:22 nagingon diri. Apan ang Espiritu naghatag sa gumoni, but the fruit of the Holy Spirit sa English version ani. Mao ni siya. But the fruit of the Holy Spirit una kaning gugma. Okay? So grabe ni mong kasuko igsoon mo patigbabaw ang gugma, bunga na sa Espiritu Santo, okay? Mao ni ang mga bunga sa Espiritu Santo. Una, gugma, kalipay, kalinaw nga bisag gubot na kayo ipatigbabaw gyud po nimong kalinaw. Mas piliyo nimong malinaw kaysa magubot, no? Kalinaw, pailog. Tanawa, maumaor ni sa self-control. Pailog, kaluoy, kaayo, pagka matinud-anon, pagka mapaubsanon, darang pinakalas, pagka mapinugnganon sa kaugalingon or self-control. Mao ni siya dapat nato nga mabatunan og kaning pailob. Pailob and self-control dapat naataani. Kay kung sa panahon nga masuko ta, kung naaning duha ka bunga igsoon, dili ka makabuhat og dili maayo. Dili ka makabuhat og dautan kay naamang kay pailob. Bisag lagot na kay igsoon. Kay balo kang nakay pusil sa balay nimo nga lisensyado. No? Barumbado ka sa una, igsoon, ligas paka ka. Gamay rang ligas paka dayong naong. Mao na ligas paka ba? Pero tungod kay naa kay pailog, naa kay self-control, kumo ra ka kutob. Maganda ra ka ba? No? Maganda ra ka. Pareha na ko igsoon, gilutos ko sa una. Sa una igsoon kaning kumo na ko kadaghanan ni kasumbag og kabunal og botelya. Kanilang maldito ta nata sa panuway ta. No? Daytime ako na nigi-share nyo katong time bitaw nga giingnan ko nga unsa man ka mudawat ka ni or liguon ti ka og red horse kay wa mo ko mudawat wala lagi kay dugay na ko nimbiya na atong time manapa ko sa mga maybe mga months pa ko napa ko sa mga 6 months or 7 months nga mingundang na og tanan suyop sigarilyo tanan inom tanang mga bisyo yaning palit ko sa tindahan igsoon giingnan ko sa akong barkada sa una nga kauban akong suyop. Uy, kuha naman daw ka, pastor, gigayagaan ko ba? Oh, lagi, salamat sa Ginoo. Tinuod to, di na ka mo suyop, di na ka mo inom. O, tagay sa imo ta. Yang gikatawaan ko nila, duha man sila kabuok. Yang usa, gamay-gamay, nagilom-hilom, kay bawa man to sila. Katong usa, kauban niya, nagilom-hilom, kay bawa man siya, nga labad kay kog usaw na. O, delikado kung masuko ko. So, ang usa, ang bugiro kayo. Taas pa na ako, mato nga, ingon siya. Akan ni, o di ni mo inom, liguon ko ni. So, iyang gikuha butilya sa Red Horse nga jumbo. Iyang giana sa kung kanilaging nanatay self-control og nanatay pailo igsoon sige ra jud ko gana lami na ko kayo igsoon o ako gingana sa una automatic na oy paka ditso pero nagkumo jud igsoon honestly nakasako sa Ginoo naginulsol naman ko pag humana to gakumo ko ba kay og iabot to niya largo apirkat yeah. Ako kay wa pa man ko maundang sa akong workout igsoon so medyo na kusog-kusog pa ba pero salamat sa Ginoo kay wa jud ko giligo igsoon gi ana na Ginoo gituwad ba wa man niya giligo. So ana no? So mao ni igsoon nasuko ko pero salamat sa Ginoo kay gitabangan ko sa Ginoo na control ra jud ang akong emotion. So mao na importante igsoon kay matud pa sa tong teksto. Unsay ingon sa teksto ganina akong baliko na. Kung dili ka kapugong sa imong kasuko. Nani sa panultihon 25:28. Kung dili ka kapugong sa imong kasuko, may sama ka sa usa ka syudad nga walay paril ug sayon rang atakihon no. Kung kita daw igsoon masuko ta niya dili ta kapugong baka na bang madalatas tong emotion or pagbati nya dili ta kapugong ba no sama daw ta sa usa ka syudad nga walay paril no walay aliba nga dali ra daw atakihon yes tinuod ni sambingay ni kay matud pa sa balahan kasulatan diha sa kasuko ingon si Pablo kung magpalabita sa atong kasuko atong gitagaan og higayon ang yawa mao nay delikado igsoon. Mao na delikado kay once ang yawa gitagaan na to gigayon wala na ta kabalo nakapatay na dayta para sa brad na ko luoy kayo so tagaan ko gigayon sa Ginoo igsoon bisitahon gyud ako na Cebu wa man po ko nang ambisyon nga ako siyang kabigon pero bisitaon ako siya kay gusto ko niya moampo nga akong magunitan niyang kamot ingana ko igsoon kay bisag nakahimo siya nga na brad mangyapon no unya nagpatigbabaw sig ako inactive na ko sa among fraternity pero makadungog gali kog naay na priso nga akro parehaning diri sa amuang station ay na priso akro karon naa gali giduol din ako maoy akong giadto giuna kay yes inactive ko pero tungod sa mga kaagi bitaw nga na igsuon na nimo sila ako silang gila nga igsuon mao nang kanunay na ko silang giampo
Kanunay ko mo counsel na mo advice every time na mo duol. Daghan kay mo duol ako igsoon. Pero daghan na mga brad nako. Unsay ilang buhaton nga makaundang na ning bisyo illegal nga droga. Ako ilang giduol, no? So mao na nga kung buto na naon kaning kaso sa brad nako. Ako siyang girespeto, no? Nakaposel siya. Kung imo ni siyang pamalandungan o gayo igsoon, pwede man siya nakadag armas. Pero di niya posilon. Kulang lang yun siya og self-control. Ang balang mo ni tansepto ang gingon ni Solomon nga kung dili ta kapugong sa atong kasuko igsoon sama ta sa kana bitawng sama ta sa kaning naay paril bitaw nga kana bitawng sama ta sa syudad nga walay bungbong walay paril. Okay, murag naay nagbahas na to diri ay sakit sa to nawa man balikan tani unya nawada. Murag na ining ingog paghilom oy. Basin dito na to sa kuno. Ay black na to. Okay. Abanti ta. No? So mao na sa igsoon nga mao na importante kayo. Akong balik ko no. Pwede man to siya di mahitabo. Pwede man ta bisag naatay armas natay hinagiban dala. Diha ra gyud na. Wala dili ta makahimo bitaw og dili maayo. Mao ning ingon ri again balikan ta mo nga ang tao nga dili kapugong sa iyang kasuko, sama siya sa syudad nga walay bungbong, walay paril, walay ali. Sayon atakihon. Yes, sayon atakihon sa demonyo. Kaya niingon si Pablo. Kung atong palabian atong kasuko niya, ato bitawng kana bitawng mulabay pa gyud siya maabtan pa gyud sa sunod adlaw bitaw. Ingon ang 27 atong gitagaag higayon ang yawa. Delikado ka na, Ikson. Muna delikado, Ikson, no? Tagaan na to higayon ang yawa. Ug once ang yawa may mo control na to, delikado. Kaya nga naman, dili nakakabantay, nakapatay na day ka, nakadunggab na day ka, or nakahimo na day ka, o yes, dili maayo. Kay wala naman ka, kay lain naman ang nag-control nimo. Muna, Ikson, nga, ang the best antidote, kay masuko, magita, kay tao raman ta. No? Naaman tay ko anig so natay pagbati. Normal ra nga masakitan ta, normal nang masuko ta. Ug ako lang mong paibawon nga ang kasuko dili sala. Mao na niingon si Pablo nga apan sa inyong pagkasuko ayaw kamo pagpakasala dili ta manungo ano. Kay sama sa akong gi-share ganina. Even si Jesus nasuko. Di ba? Nasuko si Jesus. Nanghagis siya sa templo. Apan wala siya nagpakasala ato. Kay nasuko siya sa saktong lugar. Naman sa lugar, angay man jud siyang masuko atong tayma, no? So mao lagi ni Exxon. For us para dili ta madala sa tong pagbati sa tong emotion, kinahanglan ta og self-control, okay? Ug matud pa sa balaang kasulatan diri si Pablo niingon siya diri no, Galacia 5:22 no, ang bunga sa Espiritu Santo mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailog. Maura ni pailog niya. Let's jump into verse 23. Pagka mapinugnanon sa kagalingon. Now, ang self-control or pailog, usa ni sila sa mga bunga sa Espiritu Santo. Now, kung ari ka sa kahoy, mangga kintay, na bunga. Unsay buhaton nato sa kahoy para siya mamunga? Unsay buhaton to sa mangga para mamunga? Akong balikon niya, kaya ako na ning gi-share akong balikon. Kaya about fruits man about self-control o patience or pailog. Kaya kinahanglan kung wala tay self-control o wala tay pailom niya, masuko ta, delikado. Delikado, Ikson. Yan na kay pusil. Delikado. Niya imong pusil, imong permit, anaras balay. Wala kay permit to carry. Adalhonin mo na dito, pamusilon mo na. Delikado ning kasuko, Ikson. Mao nang kinahanglan tag pailob o self-control. O para mabatunan nato na. Kay ko man din na bunga. So, aritas kahoy, balik, sambingay niya. Ang kahoy nga mangga, mamunga siya. Nganong mamunga siya? Mamunga siya kung imuha siyang atimanon. Ang kahoy nga mangga, igsoon, or unsa man nga mga kahoy nga naibunga, dili siya basta-basta mamunga o imong pasagdan. Unas tanan, dili nimo bisbisan, dili na siya mamunga, paadlawan, tanan, no? So, para mamunga ang kahoy, igsoon, kinanglan atimanon nimo, no? Ang uban gali, ila pang pulungan or mulabong, basta something nga na naipag-atiman. Di pwede imong pasagdan ang kahoy. Now, arita sa self-control o pailog. Kay gitawag man din sila og bunga sa Espiritu Santo. Unsay buhaton na to para makabaton ta niini. Sayon ra igsoon ato pong atimanon ang atong relasyon sa Ginoo. Amen.
atong klaruhon, atong seryosohon ang Ginoo para makabaton tagbunga sa Espiritu Santo. Every day, no? Dili ta mo dili ta mo distansya. Ingon ang balaang kasulatan igsoon. Kung magpabilin ta niya nga siya ang atong punuan, mamunga ta, no? In other words, natay connection kanunay ni Lord. Every day, no? Every day magbabad ka kanunay sa presensya sa Ginoo. Dili ta dili ta mo distansya niya aron kita mo bunga. No, kay aron makabaton ta ning self-control o pailob. Kasagaran sa mga init og ulo igsoon nga dili ka pugong sa ilang kagalingon. Layo sa na sa Ginoo. Yes, ay wala ko ming hukom nila pero sigurado ko 100% ning distansya na. Kay kung wala pa na sila ning distansya, kung nagpabili na silang connected sa punuan nga mao si Kristo, ning bunga na. So, makapugong na sa kagalingon. Amen? No, naa na siya ipailob. So, bisag palagot siya ayo igsoon. Pabili na siyang makapailob o makapugong na. Dili na madala sa iyang pagbati o emosyon. Kaya ang nagkontrol niya ang Holy Spirit na may bunga. Na self-control. Na ipailob. Mao nang nasuko siya, pero suko ra taman nga wala ming abot sa nagdumot. Amen? Nga wala niya gipaabot ang gipalabay ang usa ka adlaw. Kung dili nasuko lang siya kay nakalitan, pero next seconds or next hours nakapasaylo dayon siya. Wala siya makabuhi og sakit kay nga istorya kay naman siya self-control. Naman siya pailob. So mauna siya igsoon. Mauna Yahweh para kung sa panahon nga masuko ta dili ta madala sa tong pagbati, kinahanglan natay pagpugong sa kaugalingon og pailog nga mao ang bunga sa Espiritu Santo. O for us, para makabaton tagbunga, pabilin ta sa punuan, walay sanga nga mubunga sa iyang kaugalingon. Amen? Ang sanga mubunga lang na unless magpabilin sa punuan. Pero kung naputol siya, ning disconnect siya sa punuan, dili siya mamunga. Mao na nga wala siya self-control, wala siya pailog. As what I have said, Exxon, kasagaran sa wala kapugong sa ilang kaugalingon, questionable ang relasyon sa sa Ginoo na. Kasagaran nga nasuko, unya nakahimo og dili maayo, nakasala siya sa iyang pagkasuko, questionable ang relasyon sa Ginoo na. Apan kung kanunay tang nakadikit, connected ta sa atong punuan nga mao si Kristo, nagitay self-control, nagitay bunga, natay self-control, natay gitawag og pailog. Og dili ta basta-basta madala sa atong pagbati, dili ta basta-basta madala sa atong emosyon nga numan, kay naaman tay pailob ug naaman tay self-control. So bisan lagot na kayo ka, kay sakit kayo gibuhat sa imong anak, kay imong anak gi-rape, ibutang ta lang si kumpare ang nag-rape. Di ba ka mag-wild na? Pero tungod kay naa kay bunga sa Espiritu Santo, naay gugma ning patigbabaw ang gugma, gipili nimong kalinaw. Wa nimo tigbasa, wa nimo pusila. Mao na nagkanindot igsoon kung naata ning self-control. Mao na igsoon nga ako mong gidasig. For us nga makabaton ta og bunga sa Espiritu Santo, dili lang patience pailo og self-control, napoy gugma, kalinaw, kalipay, tanan, fruit of the Holy Spirit. Gusto ta nga makabaton ana nga bunga igsoon aron dili ta madala sa tong pagbati, aron dili ta madala sa tong emotion. Kinahanglan nga atong klaruhon atong relasyon sa Ginoo. Dili ta mo disconnect ni Lord. Dili ta mo distansya, kay once mo distansya ta mo disconnect ta nga kita sanga. Aw, walay bunga. Nabaday sanga nga mamunga. Kung giputol, wala. Never ang sanga nga mamunga. Bisan ang sanga nga naibunga niya imong putlon niya nagdadag bunga, mamatay, malaos kadugayan na. Unya di na mo bunga og balik kay ning disconnect man. So for us nga mo continue ang bunga. For us para mo produce og fruit of the Holy Spirit like love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Mao na yung mga fruit of the Holy Spirit. For us para naay mo produce ang Holy Spirit ana, connected ta kanunay every day. Amen. Every day, first part of your morning, igsoon, ihatag sa Ginoo. Pag-one-on-one ni Lord. Soaking in the presence of God. Kay dihang dapita, igsoon, naka-connected ta kanunay. Og dihang dapita, diha ta makabaton og self-control, pailob. Nya sa panahon nga masuko ta, kay tao raman ta. Even me, alagad na ko sa Ginoo, masuko sad ko Masuko sad ko, pero tungod kay ning patigbabaw ang bunga sa Espiritu Santo. Nga mao ang pailob, gugma, kalinaw, self-control kani gid igsoon, dili jud ko makahimog sala. Di ko madaba, no? Kay lisod igsoon, lisod kayo, no? Again, ang masuko ta normal na. Pero ingon si Pablo sa atong pagkasuko, kinahanglan dili ta magpakasala. Kay kung magpadayon ta,
padugayon na to atong kasuko, gitagaan na tong lugar ang yawa. So kung atong gitagaan og lugar ang yawa, dili na ta makabantay, nakapasakit na dayta, nakabuhat na di maayo. Ang worst pa na basin nakapatay ta, nakasumbag ta, nakatigbas ta, nakadunggab ta. Nganuman kay wala tay self-control, wala tay pailog. So again, iksoon, normal ra nang masuko pero sabayan na to og bunga sa Espiritu Santo. Nganuman pastor, para dili ta madala sa emotion na to. Para dili ta madala sa tong pagbati nga bati kay basin makabuhat unya tagbati, delikado na. Amen. Kung dili, let's allow the Holy Spirit nga mo control sa atong pagbati, mo control sa atong emotion. Once the Holy Spirit will take full control of our feelings and emotion, mao nang makalmado ta. Kay ang bunga niya sa Holy Spirit is self-control and patience. Napadyoy love. No? Wala jud tay kontra ana. Di ta makasala ana. So, ana nga paagi, bisag masuko ta nga naa sa lugar. Masuko ta pero kontrolado nato nga numan. Naaman ang bunga sa Espiritu Santo nga mao ang pailog ug pagpugong sa kaugalingon. Kay sama sa kong gingon igsoon, kasagaran sa mga wala kapugong sa ilang kaugalingon tungod sa kasuko, ang uban nga priso na, ang uban nga matay na kay napusilan po, no? Kadto sila igsoon, wala sila kapugong sa kaugalingon kay wala man sila self-control. It's because kang asa dilang relasyon sa naka-disconnect sila. But as long as we are always connected ni Lord, wala ta mo wala ta mo distansya, kung dili naka-connect jud ang sanganing connect sa punuan. Mubunga kita. Mubunga tagpailob og pagpugong sa kaugalingon. Amen? So let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Ginoo, imo mig pinumduman nga mahitungod sa self-control, mahitungod sa pailob, mahitungod sa kasuko nga normal ra nga masuko mi. Because even you, Father God, masuko sad ka. Mabitaw nga ikaw ang Diyos sa hustisya kay kamausad ka masuko bisan puno ka sa gugma. So Lord, tabangi mi Ginoo. I pray to all of the viewers right now, Lord God, sa bisan asa nga dapit Ginoo nagtan-aw karon. Labi na sa mga nagtan-aw karon Ginoo nga na ay mga nagdaot na ay nagbuhat og dili maayo nila unya gibati sila, nasuko sila karon Ginoo. Father God, I pray nga dili gid sila madala Ginoo sa ilang kasuko kun dili mo patigbabaw ang pagpugong sa kaugalingon, mo patigbabaw ang pailog, mo patigbabaw ang gugma kay mo produce na og kalinaw nga usasad sa bunga sa Espiritu Santo. And I pray Lord God to all of the viewers right now nga every day kanunay gud mi mohatag og higayon nimo. Every day kanunay gud mi Lord God mohatag og panahon nimo. Because the more we get closer to you every single day, the more we get connected to you, the more sad mo produce og bunga sa Espiritu Santo nga mao ang self-control and pailog. So Lord, tabangi mi Ginoo. Kay usahay labi nang namis pagsulay, problema, masuko mi, usay madala mi Lord. Nya usay makasala mi. So Lord, tabangi mi, pasaylua mi. Gusto mi Lord nga sa among pagkasuko, mailhan paghihapon mi nga anak nimo. Nga dili mi mahimong kapandulan sa mga nakadungog ug nakakita namo Lord God. Kay among hinumduman kanunay that in everything we do, amo kang gidala-dala Ginoo, ingon nga kami Kristohanon. So Lord, tabangi mi kay gusto mi nga sa among pagkasuko dili mi mahimong kapandulan sa ubang mga tao kung dili mahimo ming panalangin gihapon kay makita ka sa among karakter. Again, I pray kani nga pulong nimo nga among nadungog karon ug among gihisgutan. I pray nga dili nimo labayn kawa nga panamon ning kinabuhion og mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga kalmado, kinabuhi nga malinawon, kinabuhi nga walay kontra, kinabuhi nga puno sa pailog, self-control Ginoo. Og dili mi madala sa among pagbati or emotion. Kundili ang Holy Spirit na ay mo control kanamo Ginoo. Again, thank you Lord. Salamat sa imong presensya, salamat sa imong mensahe, salamat sa imong pulong. And then Lord God, this time I pray, padayon kapag pamuhat sa among mga kaigsuonan nga nasa abroad Lord God, mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent resident na dito Lord God. Padayon kapag kupot sa ilang kinabuhi Ginoo, tagbo sa ilang panginahanglan. I pray for divine protection, good health sa kanunay Ginoo. Labi na sa uban nga nasa laing nasod karon Ginoo nga nay panahon nga mingawon sila sa ilang pares, sa ilang pamilya. Lord God, embrace them. I-comfort sila, ipabati imong gakus Ginoo kay imong mga gakus magapagaan sa among pag-antos Ginoo.
Sa panahon nga masakitan sad sila, Lord God, ayuha, Ginoo. I pray for healing emotionally in Jesus name, and I pray promotion, Ginoo, sa ilang trabaho. And I pray also, Father God, sa panahon nga nasilas abundansya, di kanila malimtan, knowing that you are the source, you are the blesser. Ayaw gitugot, Ginoo, nga malingaw na lang hinon sila sigig tigo mo kwarta. Mga material nga butang. Apan painumdumi sila nga ang tanan mabiyaan ra. But I pray, Lord God, nga i-glorify kanila sa ilahang bandi, Ginoo, in Jesus name, mahimaya ka. And I pray, Lord God, nga himuon nilang top priority ang ilang relasyon nimo, because at the end of the day, dili ang kwarta ang matubang namo sa hukom, kung dili ang among relasyon nimo. So Lord, padayon ka, pagkupot silang kinabuhi, atagi silang kauhaw sa imong presensya. Taliwala silang kabisi, but still, they will spend quality time with you, Lord God, in Jesus name. Thank you, God. And this time, Lord God, we continue to pray also, Father God, sa tanang nagtanaw karon, to all of the viewers right now, Ginoo, nga na sila'y mga problema, na sila'y kasakitan, kawaladon, Ginoo. Unsa may ilang problema karon, Ginoo. Tanang any viewers this time, Lord God, I pray nga nagtanaw karon nga naa sila sa mga sitwasyon nga lisod. Gitubang nga problema. Lord God, I pray, muliho ka ng dapita, Ginoo. Imong ipasinati nila ang milagro, Ginoo. Imong ipasinati ang kahibulungang butang. Imong, Ginoong, ipakita, Ginoo, ang solusyon. Ang I pray nga naay kasulbaran ang ilahang gitubang karon. Or naabay nagtanaw karon, Ginoo, nga naa siya sa balatian, Lord God, I declare healing in Jesus' mighty name. Complete healing in the mighty name of Jesus Christ. Pinaagi sa imong labod, Ginoo, kami naayo. Sa among mga lain-laing balatian, Ginoo, way imposible nimo. You're the same yesterday, today, and forever. Pinaagi sa imong mga samad ug labod nga ayo mi, according to your word. So Lord, thank you kaayo. Lord, this time, salamat kaayo. Ang salamatan ka na mo. Mag-among ang kuno ng kadaugan. Ang kuno na mo ang kagawasan gikan sa lain-laing makadaot nga bisyo. Ang kuno na mong kalinaw, kalipay, kay bulungang butang nga gikan kanimo. Amo ka nang gituuhan, Ginoo. Salamat kay Ginoo. So Lord God, mao kini among pag-ampo. Amo kining pasalamatan o giangkondaan ng kadaugan, Lord God. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo nga may among bugtong ug personal nga manluluwas among master, among agalon. Amen and amen. So that's all for this morning, igsoon, kay maglungag pa ko kadiyot. In how many minutes na lang unya magkuha na pugos kong anak. Thank you so much mga igsoon, unya salamat sa inyong panahon nga gihatag. Ako nag-ampo kanunay nga ang proteksyon, pabor, kalinaw, kalipay sa Ginoo magauban kanyo. Tanang buhat sa inyong kamot mga igsoon, panalanginan sa Ginoo in Jesus name. So see you again later this afternoon, makalugar ko, or tonight. Amen. So akong ibalik ang tanang dungog ug himaya this time sa tumbuhi nga Dios. Mga brad na ko diha, lonely brad kanunay no, ipataas na tong Ginoo. No, so keep safe everyone, ampo ug kanunay ang amping. God bless, God bless, God bless. See you later.